Morning Philippines na po ko. Chat na po akong amigo mag-workout na po mi. Tuda ko mangita na po mi single mama ni ba. Grabe bukid do. Na may mga cows. Asa man ko nimo gidala do? Abay ba na ako mag-exercise na? Ngita na mo kag single man? Paradise. Paradise. Single cow. O gana kanding oy. Saan na to ni? Kaldereta. Kani isa kay Sinugba, Bitson. Busog. Gana yellow petals drink oy. Romantic mo kay. Romantic kay dok. Ngita na mo ni single man ba? Ay siglingi-lingi ya dok. Ayaw mabisto ato ang plano. On balay na ko han. Nakadala pa sa lubong. Asa man kagikan? Ano do kay may kanit chat? Ay nakadala pa sa lubong. Melon o kuan, avocado. Kaon ka? Tiki rice coconut cream with papaya na pud kinahukdan mig mangga. Ini siya baligya. Experiment ra ni siya. Murag ice cream ay. Kuyaw siya eh. Murag magpapaya nga shake nga na eh. Ice cream. Alam, may asa kong tulog eh. Murag na may text akong migo nga padung na daw siya kay magpalit daw siya mango sticky rice. Pero bago na ako siya hatag mango sticky rice, mukaon sa ko mango sticky rice kay lami kay ikaon karong panahon na. Uy, grabe ka. Soft and chewy. Uy, suga po sa ulan oy. Pero ako sa at nga akong migo nga siman kay bag-ura ba to ni Dunggo nga mango sticky rice gid iyang gipangita atong hatagan. Alex, salamat kay Dex. Thank you. Biha. Karon bitaw nga naa na mango sticky rice. Nanggawas manuol ako mga gwapo nga amigo. Feel na ako mango sticky rice kay sagot sa world peace ani ba?